kining napundar. Kasi akong nabutang, akong gitangtang. Dili man nabayaran. De, kasi atong nabutang din atong kuhaon, no? Like for example kini. Ato ni. Yung pulay na to dire is nipa lata, no? Dayon gilisa na to og sin. Hapit na pud manata mo na tong kuhaon aron di sila magguba. So kini tab, no? Ato ning gawa, no? Dako sa gastoy ni. So mabot ang panahon nga ato pud siyang gubo, no? Shoutout mga kabakak, na ready na pud ta badto sa to ang lote mga kabakak kay maghatod tag kahoy dito kay maghimo tag payag aron mayong pagka kuan, no? Trabaho. So update ta mo nitong kahoy nga dalonon dito. Tuling ayom-ayomon para sa mga bata nga madiskarte. So mangita tag pumagi. Dili ta magsalig sa instant. Magsalig ta sa atong paningka. Paningka mga kabakak. So medyo aliwalas na ang area rin, no? Wala na tayong tindahan. So wala na po yung atop rin na pita. So kuha na ako unsay ako ang nakuan. Unsay ako ang kining napundar. Unsay akong nabutang, akong gitangtang. Dili man nabayaran. De, unsay atong nabutang din atong kuhaon, no? Like for example kini. Ato ni. Yung pulay na to dire is nipa lata, no? Dayon gilisa na to og sin. Hapit na pud manata mo na tong kuhaon aron di sila magguba. So kini tab, no? Ato ning gawa, no? Dako sa gastoy ni. So mabot ang panahon nga ato pud siyang gubo, no? Kutob sa unsay ato ang naturok dire atong kuhaon. Ang akin para sa akin, ang kang Pedro para kay Pedro. So ganyan po. Salamat, update tayo niya mga kabakak. Adto tas to ang gamayng lote. Kay ugma pohon magkuan tag payag, maglaong. Okay, mao din ato ang payag atong padayungan ugma pohon, no? Ipatabang tag palaong. Din sa toy willing din nga mutabang na mo rig alsa ini. Palihog lang, no? Mamalihog ta og kinsay gustong tabang. Kinahanglan ko sa inyo ang mga panabang mga kabakak. So dre among gilampasan, gipiang-piangan ang mga hagonoy aron dili hasol o dili maka-disturbo ini alsa ani ugma po. Daghang salamat og maayong adlaw kanatong tanan.